Wala tadi kusog ni. Biar tu. Pispan ba hulog. Lugo na magani ko. Kami ni bahala. Ha? Kami ni bahala. Go! Lumias pilih ka. Kapalit baik. Oy. Akin eh. Manghambog ba nila ni Boy Mate kung Butiso yan eh. Lahat yung mga baik. Oo, magtigo mo kwarta. Ako. Kuha gina ko ang paningkamot eh. Oh, okay oh. Kung baik ko yun eh. Ini, pagpista yun ako ni. Lisog ko. Ikong practice yan eh. No? Hihimay kong practice ano? Na, di compete pa itong luha. Practice ko daan. Hindi ko mag-practice kaya rugoy magkakita ba? Yee! Ano si baik? Yahap. Lord, suram din yung magbaik na eh. Ayaw di ma. Di masilbi ni Boy mo practice ani. Tuo na ko sikuan. Ang duha. Hindi ka bawa ato mo. Di makaya. Ito may kung plano ron no, pati mang hapit ang December mingaw ya itong palibot na to. Si, majuba sukat tagi kawatan tog bahaw naman ang pakita. Wa kato nang Dugo na to ba? wa to ni atong marangay ka si barangon ta to. Dugo ng luot to ikaw at yung bahaw. Kay dugang wa kita ba? Ngawas palibot. Siya to tirada ni ron. Ay tumbaan sa May tuba kay isa upat talaga punuan ng sanggot. Siya galo ni dawat. ayaw di ma. Makadyo oh. Tama. Uy, look dombay. Gina mo bike ba? Anak yun. Saan? Sipan ko na? Tuduan na to. Sabot na panluod. Pagdagaan. Pedyo! Oy, may naamo. Unsa mo gisakyan, hindi mo naman nagipasan. Ayaw di ma. Asa man matiil dayon wa man mo lagi drive ng bike. Hindi tagay ko sa inyo gani. Uy, napatudlog ang bike. Kay palit ko bike na sa man dito mo padagan magyan eh. Uy, sa bang buti siya patudluan? Di mag-uwa oh. Tudon to? Ha? Mag-uwa kayo ni. Tudon to. Bola lang yan. Ayun ni Papadyo, dito ta sa pagkatahan mag-practice. May pa dito. Di kayo ulaw inig sa practice ba mga mangga ba? Kamu ang hagil mo. Ayaw, Lumi. malo eh. Hindi totoo yan. Ayaw lang dili kay nakakik-track ko Ha? siya. Kamu kay magtulos ko ah. Practice ba ba ka? Na oh, bitin kuha ni. Sama dito to dalom sa bukatan. Napraktisi ko. Kanandong mo nito. Wapo ani. Pulong terus bisa pandu. Kita lihat di mana tuh. Practice. Kamu may matudlos ko ah. Di ba po ani? Di ka tawag. Matik no? Dia tahu. Alan to dito kay orang way disturbo. Buat ka tama. Bangga ng mga Amo mga kahoy. itulak na mo itulak. Ah, sige, sige. Sure ha. Uy. Atot gapon ko lo. Ayaw di ma. Gawas mo eh. Sige, mga bilay. Oops. Tay. A few moments later. Lala, lala. Op, op.
Tay, kababaw na niyo ko. Kabalo na, sige, kontrol lang niya. Birthday na yun, tay. Kasi ko masipya tong kitag amigo ba. Itigin niyo mga Kamera ko. buutan ng amigo ba. Kamera bahala dre. Ikaw lang tadi kusog ni. Biyan to. Pispan ba hulog. Lala. Go! Dulugan mo kay ko. Kamera bahala. Go! Ikuan lang dia. Wala. Pati naman itutukan ko. Birthday na yun, tay. Oh! Nakaunsa. Ayaw di ma. Binuwa mo lang yung hap. Na. Uy, bi, ali. Saan ka disalom? Ayaw di ma. Awas mo. Ingon mo nga diri magpraktis ha. Ni, buat sa kuno. Usan ng litso ka dia. Yati mo. Wala mo ako nga mo. Pagpa-practice tag tarong sa inyuhan niya karon. Binuangan ko niyo dili mo musugot nga diha sa kasada. Kay dito luma ligsan. Diri ay no ihog sapa. Na. Awas mo paano.